kumusta mo din ha? Mao to'y trompeta sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Shofar. Nganong ako tong gigamit kay ang atong pagtuon karon may tungod sa pagbalik ni Hesus. O ang mga anghel maggamit og trompeta. O so pagpahibalo nga naa na atong Ginoong Hesukristo. So mao na shofar, dili ko matigo paggamit sa shofar. You need a lot of practice. But anyways, today karong adlaw moadto kita sa kapitulo 24. Doon na tamo human ang Matthew 28 ka kapitulo. But anyway, sa usang semana atong gitun-an ang nga si Jesus iyang gikoreksyonan ang mga leaders nila, mga Fariseo, Sadduceo, nga sila maayo lang magpakitang tao. Sila mga tigpakaron ingnon, maayo lang sila sa lagwa, nga sila religyoso, nga mobasa sila Bible, apan sa ilang kasing-kasing daay wala, zero. Ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo ang kondisyon sa atong kasing-kasing. So natudluan kita nga dili day maayo nga pakitang tao lang, nga kundi kanang tinud-an na gyud nga gikan sa kasing-kasing. So karong adlaw moadto na kita sa kapitulo 24. Kini atong topic karon, lisod ni daghang kining mga references nga atong basahon para mahibalo kita, and daghang pong mga Bible teacher nga lain-lain ang interpretation sa pagbalik ni Jesus, or sa kasakitan, mobalik ba siya pagsugod sa kasakitan, sa tribulation, or sa tunga-tunga, or sa paghuman, mobalik ba siya o kuhaon ba niya ta? So ang ako lang ikasulti ang pinakadakog yung unod nga si Jesus mobalik og kita magpreparar, og si Jesus miingon nga daghang pike nga moabot ing siya pagbantay mo. Ba usa kita magsugod, gusto lang ko mangumusta sa tanan. Kumusta na mo dinha sa among panahon diri? Maayo kayong winter so far. Silang ang adlaw og alas 9 sa buntag, og mosalop og mga dulang alas 5. So mao ni ang panahon karon. So daghang salamat sa mga tawo nga mitabang aron nga kita maka Bible study. So daghang salamat sa tanan kanang preparar sa atong pagkaon. Ang atong warden, daghang salamat. O akong mga supporters po diri, daghang salamat nga kita maka Bible study, makatuon kay wala na bay laing pulong dinhi sa kalibutan nga naa ang kinabuhi nga walay katapusan. So usa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Ipiyong natong mata, iduko atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan nga maoy gabuhat sa kalibutan. Sa ngalan sa Anak nga maoy nagpakamatay aron nga kami mapasaylo sa among mga sala. Salamat sa Espiritu Santo nga maoy musulod sa among kasing-kasing. Lord, nagaampo kami karon nga ikaw magauban kanamo. Daghang salamat sa imong pulong nga imong gihatag. Naghangyo kami nga kini maka-encourage kanamo, kung kami nasa kalisod sa kinabuhi, ang imong pulong maoy makahusay, makahatag og peace sa among kaugalingon. Ginoo, among giangkon nga wala kami mahimo kung kung dili ka mutabang kanamo karon. Hinaut po nga ikaw magadumala sa among Bible study. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. So sa ako nang giingon ninyo nga naa nata sa kapitulo 24, so daghang kita karong mga tan-awon. So guys, palihog og abriha ang inyong Bible sa sinulat ni Matthew. Atong hibawan nga si Matthew usa ka tax collector.
ang paglantaw nila sa ilang panahon makasasala apan gikuha siya ni Hesus nga usa niya ka apostoles. So kita makasasala aduna tay chance nga kita gamiton sa Ginoo. And then so guys, nada mo sa kapitulo 24, magsugod kita sa versikulo 1. Pagkatapos atong tunan og gamay lang ni may tungod sa templo nila o so tan-aw nato kung hain gikan ning mga templo kay importante kay ni. O ang nahitabo karon sa kalibutan na dinhay nagbomba dinha sa Mindanao, dinhay earthquake sa Mindanao, sa atbang sa Davao, sa Mati, Davao. So tanaw na ito ni kay dahang nangahitabo sa atong kalibutan karon, daghang mga dinhay naigera dinha sa Israel, Hamas o ang mga Israelite army dito sa Ukraine, ang mga Russians ilagya pong gustong kuhaon ang Ukraine, ang atong mga isla dinha kuhaon gyapon sa mga tao. So murag naguluhan kita kung unsa man gyud butang ani. So walay paglangay-langay ato nang basahon ng kapitulo 1. Or I should say versikulo 1, chapter 24. Verse 1. Ang title aning chapter, gitagna ni Hesus ang pagkagunob sa templo. So tanawon templo gigunob. Sa pagbiya na ni Hesus sa templo, gidol siya sa iyang mga tinunan o giingnan, Ginoo, tanawa na gud ang kinatibuk-an sa templo. So tanaw na tug jutay ang templo. Akong ipakita ninyo nga mao ni sinugdanan sa templo. Tent lang. Tent sa unag yung panahon, sa panahon nila ni Moses. Tulda aron nga dito mag-abot ang mga tao, Israelites ug ang Ginoo. So a place of worship. Kung asa sila moadto, ilaning dalhon nga tulda. Paghuman sis ang Ginoo miingon na gyud nga maghimo mo permanente. Wala nay dala-dala. So ang himo sa templo nga permanente mao si Solomon, anak ni King David, anak ni Haring David. Siya ang gahimo sa templo. Siya gasugod. So mao ni gi ko ana. Mao ni templo ni Haring David. Og kanang templo ha giguba na gihimo na 1,000 years before Jesus, usa ka libo ka tuig. And then ang mga Babylonians giatake sila, gikuha sila after 400 years. So giguba po ng templo, giguba nilang templo og pagkahuman og pila ka gatos ka tuig dinhay mibalik nga gikan sa Syria, gikan sa Babylon nga gitabangan sila nga ipatindog og usob ang templo. So mo na ikaduha nga templo nga gisugdan. Apan sa dihang si Pilato, not Pilate, usa sa mga hari sa Jerusalem, miingon siya nga okay ako ning ayuhon. So gipadakaan gyud niya husto katong naguba. So mao ni nahitabo sa panahon ni Jesus, mao na templo ni King Herod. Made of daghang gold sa taas o daghang marble. Miingon si Josephus, usa ka Flavius Josephus, usa ka historian, dili Christian, miingon siya nga kung tan-aw ning templo sa layo nga masilangan sa adlaw, mabuta ka tungod kay musidlak og husto. So gwapo gyud kaayo ning templuha sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo.
og apan karon mga 500 o mga 600 years after the death of Jesus, paghumang namatay na si Jesus, ang mga Arabo nagpahimo sila og dome nila dito. Na hantod karon mao nay makita nato. Pero ang natira sa templo, naagya po'y makita nimo mga haligi, dagang haligi. So sa panahon ni Jesus naagya po'y mga ebidensya. So mo na templo, mo na original sa templo. Anyways, so pagbiya ni Jesus sa templo, gidol siya sa iyang mga tinun-an o giingnan, Ginoo, tan-awa ra gud ang kinatabuk-an sa templo. Verse 2, unya miingon si Jesus, miingon siya, maayo nga nakamatikod kamo niining tanan. So diyan ko kamo, ito kini ang gitagna ni Jesus ha. Walay bisag usa ka bato dinhi nga magpabilin sa nahimutangan niini. Tumpagon gayud ang tanan. Ang gitagna ni Jesus nahimo paghuman og 40 ka tuig. AD 70. Tungod sa revolusyon sa mga Hudiyo, giguba sa mga Romano ang templo. Moingon ang uban nga usa kini sa wonder sa kalibutan apan giguba sa mga Romano. O mingon si Jesus nga walay bato gyud, mao may nahitabo kaysa natumpag na ang mga gold, mga marble na nalanay. So nagmuadto sa mga bato ug ang mga sundalo ilang gikuha ang mga bato para makuha nila ang gold. So mao na nahitabo. Unya mingon siya, verse 3, mga kasamok sa paglutos. Samtang naglingkod si Jesus dito sa bungtod sa Olivo. So gikan dito sa Jerusalem, sa among pag-adto sa una, ang east mao ang Mount of Olive. Mo dulog ka paingon sa Gihon River, dulog ug mo tungas na pug ka paingon sa Mount Olivo. So didto si Jesus niya nang gabi una sa Mount of Olives, gipangutana siya sa iyang mga disipulo. Unya verse 3, samtang naglingkod si Jesus dito sa bungtod sa Olivo, ang mga tinun-an misikreto pagduol kaniya og nangutana, sultiha kami kanusa matuman kining tanan og unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon nga imong pag-abot, pagbalik mo o sa katapusan sa kalibutan. So mo to'y tulo nila kapungutana. Ang nangutana siya, unsa may katapusan sa kalibutan? Ang kalibutan gyud mahuman ni. Naibalo mo sa akong paglantaw lang, ang Amerika na pila ka libo nga atomic bomb. Ang Russia naapoy daghang kayo. Ang England, France daghang atomic bomb. Kung duha o tulo ka atomic bomb ang mubomba, maguba ang atong kalibutan. So pila makabuk ang atomic bomb nila, daghan kayo. So maguba gyud ang atong kalibutan. And then unsa may mga panahon, unsa may mga timailhan nga siya moabot na. O unsa may mga panahon nangutana ang mga disipulo para usab ni sa atua. Pero akong giingnan ninyo nga daghang mga interpretasyon din lisod ni. So sa akong pagbasa, sa daghan akong nabasa, mao ni akong itudlo usab ninyo. Verse 4, si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong sa bisan kinsa. Oh, miingon siya, ayaw mo palimbong, magbantay kamo, watch out. Giingnan niya ang disipulo og kita usab. Pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong sa bisan kinsa. Na may daghang limbungan, daghang mga fakey. Verse 5, kaysa akong ngalan, mingon si Jesus, kaysa akong ngalan daghang tawo nga moani ug mag-ingon, ako ang Misayas, ug daghan ang malimbungan. Oh, naay bisag sa Pilipinas siguro. Naay miingon nga, oh, ako na ni ang Misayas. O daghang malimbungan. Bisag di sa Amerika, dinhay mga tao pong
may tao nga siya kuno ang Ginoo, siya ang leader, og nagdala siya daghang kay mga tao pila ka libo sa usa ka isla, and then iya din gibinuangan. Paghuman ang gobyerno sa Amerika nagpadala og mga sundalo dito gi-check up. Sa nahibaw-an niya, iyang gihatagan og kanang poison ang iyang mga tao. Poison aron magpakamatay kay muadto kuno sila sa langit. So daghang nangamatay kay nailad man sila. So gihatag hilo ang mga tao, mituo sila nga ang hilo makaadto sila sa langit. So daghang mga tao nga fake mga relihiyoso nga moingon nga sila ang Dios, nga sila na ang Misaya. So si Jesus mingon, pagbantay kamo. Mingon siya, daghan malimbungan, dili usa lang, daghan. Makapatay kamo og mga gubat, yun siya. Gikan siyang pag-adto sa langit o pagbalik niya mauni mahitabo. Mauni mga mahitabo. So mingon siya, makapatay kamo og mga gubat sa duol ninyo ug sa mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo apan ayaw kamo kabalaka. Kini mga butanga kinahanglang mahitabo apan wala kini magpasabot nga mao na ang katapusan. Unsa man ning gubat? Akong gilantaw ingon sa ang mga gubat sa kalibutan sa 3,000 ka tuig, 8,700 nga gera daghan di ay. Ang uban sa unang panahon gagamit og bato, gagamit og lansang, gagamit og palakol, gagamit og tirador, gagamit og pana, gagamit og bangkaw. Paghuman nagamit na sila og canyon, machine gun, missile, daghan ding wars. And then ingon sila 57,000 sundalo na nga matay. Og usa ka milyon ang civilian nga namatay kada tuig. Pananglitan sa gera sa ikaduhang World War, gera sa kalibutan. Kita nahibalo kay gikuha kita sa mga Hapon. Og nabalo kita mahitungod sa ni MacArthur, General MacArthur. So, ang sorry. Sa Second World War, ang namatay nga Hapon 2 ka milyon. Ang mga tao nila civilian 3 ka milyon ang patay. Ang sa Amerika duol tunga sa milyon ang patay. Ang mga civilian tunga pod sa 1 ka milyon ang patay. Sa Pilipinas, sa ikaduhang gubat, 57 ka libo ka sundalong namatay o 1 ka milyon nga Pilipino ang namatay. Tanan nga sundalo nga namatay sa Second World War, 15 million, 15 ka milyon nga sundalong namatay. Dahil nga namatay sa Russia, sa Germany, sa ubang lugar. O 45 ka milyon ang mga sibilyang namatay. So, duol 60 ka milyon ang namatay sa ikaduhang gubat. Naibulaw usab kita sa gubat, dinha sa ato sa Pilipinas. Dinhay nanghatag og bomba dinha sa Marawi, dinhay gera. Karon so daghang gera, naibulaw kita nga mo ni gingon sa atong Ginoo nga daghang gubat sa iyang dili pa na siya. And then unsa pa may gingon ni Jesus nga sa iyang pag-atos langit o pagbalik niya na ay gubat. Unsa pa gingon niya? Verse 7, maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian, may mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Sumo na iyang giingon nga adunay linog. Sa usang semana dinhay linog sa east, sa Sidlakan, sa Davao. 4 ang patay.
O so daghang mga linog-linog sa ato sa akong gibasa ni sa Google. Tunga sa milyon ang linog kada adlaw. Tunga sa milyon, pero I mean to say so sa katuig, pero dili nato mahibaw-an kay hinay man lang kayo na. Ang instrumento lang ang ma-pick up nila. And then naay usa ka gatus kalibo nga linog nga atong mahibaw-an. Hinay nga linog lang. Dili sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan. Og adunay usa ka gatus kalinog nga makaguba og taytayan, makagubag dalan, makaguba og mall, usa ka gatos sa usa ka tuig. Ang pinakadaghang linog naa sa Japan. Ang pinakadako kaayong linog dito sa Chile, May 22, 1960. 9.4, 33 kilometro sa ilalom sa yuta. 6,000 ang namatay. Miingon sila usab nga ang iring o ang iro usahay makahibalo siya nga pila na lang ka segundo maglinog. O ang pinakadako yung linog dito sa China, mga 500 years ago, duol sa kamilyon ang namatay. O kining linog, interesting na ako kay ning linog. Nganuman, kay sa akong pagsugod gyud sa Bible study sa BJMP Gihulngan, nag Bible study ko paghuman akong giinan akong mga kauban nga dito ta maniud to sa Tiangge sa Gihulngan. Pero wala dayon may makaadto kay daghang pangutana sa mga BJMP mahitungod sa akong gitudlo. So iginako magpa-late na lang ta bisag ma-late ta og paniud to dito sa Tiangge, okay lang. Paghuman sa mga question nila, inako moadto na mi, maniud to na mi. Kay balo ba mo nga paglugsong na mo gikan sa eskwelahan dinha, miabot ang dako kaayong linog. Mihunong mi og so makalilisang katong linog kay una na akong nahibalog linog. Mga tao misyaget, ang uban miingon nga tsunami. So paghuman wala mi nakaadto sa kuan dito sa Tiangge. Pagdaagi na mo sa Tiangge, naguba ang Tiangge. Daghang nangaguba. So, nagpasalamat ako sa kung dito mi naniud to, kung wala pa daghang mga pangutana sa Gihulngan, BJMP, bisag na siguro may tabo na mo. Pero kay na-delay kami, na-late mi, daghang pangutana, wala mi. So, nagpasalamat kog dako sa Ginoo nga gigamit ang PDL dinha sa Gihulngan. Wala mi na disgrasya. Anyways, mo na gamayng istorya mahitungod sa linog. Among syudad diri walay linog. So, okay. Mingon siya, verse 7, manggubat ang nasod o mag-away ang magingharian, may mga kagutom o mga linog sa tanang dapit. Kining tanan, sinugdan pa lang sa kasakit. Sinugdan lang pala din na. Dili yun na ang tinuod. O Wingon siya, og kamong mga Kristohano, dakpon kamo sa mga tao aron sakiton og unya patyon. Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako. Dugay na nahitabo nga ang mga Kristiyanos gipamatay sila. Ang mga Kristohano dito sa Iran, Iraq, Saudi Arabia, sa mga Muslim countries, peligro ang kinabuhi. Kay patyon man sila. So, sa ato wala pa. Apan sa ubang lugar sa Africa, ang mga Kristohanong galisod na. Verse 10, ug daghan unya ni atong panahon na ang mubiya sa ilang pagtuo. Ay, daghang mubiya. Magbudi ay o magdinom tanay sila.
Unya daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghan ang malimbungan. Daghang mga mini, daghang mga fake sa usang gabi. Miadto ko sa akong computer, dinala akong gamos computer pagkahuman dinay mga faking mga tao nga gikuha nilang numero sa akong bangko, sa akong credit card. Pagkatas nag-charge dayon sila, nagkuha dayon sila kwarta. Apan nahibuluman dayon ko, akong giteleponohan ang akong credit card company og ila dayon gipahunong ang tanan, wala nay makagamit. So daghang manluluko, daghang mga mini. Sa ako pong pag-adto sa Pilipinas sa usang tuig, dinadayo mga faking ng mga tao, mga manluloko nga nag-email din sila sa akong mga amigo dito sa Canada nga si Rograson naa sa ospital, doon lang mamatay, walay kwarta, tabangan ninyo, magpadala mo kwarta. Ilang gigamit ang akong ngalan, pero buhi pa man ko. So ang mga amigo na ako wala gid mohatag. So mao na daghang mga mini siya. Unya daghang mini nga mga propeta ang manungha og daghan ang malimbungan nila. Og tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang mga tao. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Nganong magpadayon man sila? Nganong unsa may cause nga sila magpadayon? Tungod ba sa ilang kaugalingon or tungod kay ang Ginoong Hesukristo naa sa ilang kasing-kasing? So unsay giingon? Magpadayon hangtod sa katapusan. Mao nay maluwas. O kining maayong balita ang pulong sa Ginoo nga si Jesus ang manluluwas. Ang maayong balita may tungod sa paghari sa Dios iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. So ikaw akon adunay tahas, adunay responsibilidad nga kung ikaw nahibalo sa kaluwasan sa atong Ginoong Hesukristo, kita magwali. Dili bot ipasabot mo adto ta simbahan magwali, pero kung kinsa tong mga tawhana, imong pamilya, amigo, imong sultian nga si Jesus lang ang manluluwas ug ang iyang pulong naa makita nato sa Biblia. So kinahanglan ang tanan miingon siya mahibalo tanan sa kalibutan para walay moingon wala man ko makabati niya na, wala may gasulti nako, wala man ko'y Bible. Karon miingon si Jesus ang hantod sa miingon si Jesus iwali sa tibuok kalibutan. Para walay mo reklamo nga nganong imo man kong iadto sa impierno nga wala man ko kay balo. And then verse 15, ang makalilisang nga talan-awon. So mao na ni makalilisang kadong gera, kadong earthquake, linog, gutom, wala pa di ito. Unya makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon kanang pag-abot na niya. Nga giingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit sa balaan alang sa magbasa sabta ang kahulugan niini. Nana makita sa Daniel chapter 11, 12, 13 ang may tungod sa pagbalik niya. Ug makita usab nato na sa Revelation sa mugna. Unya ang mga tao nga ana sa Judea kinahanglan managan ngadto sa bungtod. Ang tao nga ana sa atop sa balay kinahanglan nga dili manaog aron pagkuha sa iyang kabtangan. O ang tao nga ana sa uma kinahanglan dili mopauli aron pagkuha sa iyang kupo. Pagka makalilisang ni atong mga adlaw. So pag-abot niya makalilisang ni atong mga adlaw. Alang sa mga mabdos o sa mga inahan nga may mga masuso. Busa, pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw sa ipagpahulay. Kay ang kasakitan
kasakitan mao ni giingon nga kasakitan, kalaglagan mao ni grabing mahitabo. Kay ang kasakitan ni adtong panahona labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hantud ron. Siya makalilisang ang mahitabo sa pagbalik niya. So kanang gira wala lang day na. So minsan wala gayoy mahitabo pa sama ni ini. Apan mingon siya, gipamuban sa Dios katong mga adlaw. Kay kun wala pa, wala untay mabuhi. Apan tungod sa iyang mga pinili sa mga tawo sa Ginoo, pamuban niya kadtong mga panahona. Unya, kung may moingon kaninyo, tanawa, di adiri ang Misayas. O, tuwa siya dito. Ayaw ka mo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Misayas sa verse 24, daghang mini nga Misayas o nga may mini nga mga propeta fake. Magbuhat sila mga dagkong milagro o mga katingalahang aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kung mahimo. So lisud ni kaayo. Kay kining mga mga fake nga Misayas naapoy makahimo sila milagro, makahimo sila mga katingalahan nga mga butang. So daghang maloko nila. Timani nga gipasidan-an ko na kamo ni ini miingon si Jesus. O kon may moingon kaninyo, tanawa ato siya dapit sa awaaw. Ayaw ka mo pag-adto dito. Kung moingon sila tanawa nagtago siya diri, ayaw ka mo pagtuon ini. Kay ang anak sa tao, si Jesus, moabot sama sa kilat nga mukilab sa tadla sa tibok langit gikan sa sidlakan sa east ngadto sa kasadpan, makita sa daghang mga tao. Asa gani ang lawas nga patay adto usab magpundok ang agila. Mingon na siya diri, verse 29. Unya tapos gayud sa kasakitan kanang lisud kaayong kinabuhi ni adtong mga adlaw, mungit-ngit ang adlaw. Og dili na modanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matayog ang tibuok kalibutan. Unya mutunga sa langit ang timaan sa anak sa tao ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makikita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Mao ni Jesus. Unya mutingog ang dakong trompeta. Ang dakong trompeta, mao ni trompeta sa unang panahon. Unya mutingog dakong trompeta ug ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. Muna ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Pangutana, andam ba kitang tanan sa iyang pagbalik? Kumusta man ang atong kinabuhi? Hain man ka misalig sa ubang tao sa imong abilidad o musalig kita sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya lang ang makaluwas. Wala ta kay balog unsa mga adlaw dinhay mga relihiyon nga nag-ingon sa 1844 nga mobalik si Jesus. Daghang mga tawo nga
gibaligya nilang ilang balay, ang kalabaw, ang baka, ang ilang sakyanan, ang yuta. Nagpaabot sila sa 1844. Wala mo abot si Jesus. Daghang mga taong naluko nila. So, dili kita magpaluko. Mao ni gingon sa atong Ginoong Jesucristo. Andam kita bisag unsang adlaw. Kay mura siya kawatan nga moabot lang nga walay magpahibalo. Hinaut mo ta nga may baw-an nato kini. Hinaut mo ta nga kita moduol sa atong Ginoong Jesucristo. Dili ugma kundi karon dayon. Atong imbitahon siya nga mosulod sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw mubalik dinhi. Wala kami kahibalo kung kanusa ka mubalik. Apan i-prepare nimo ang among kasing-kasing nga kami andam sa imong pagbalik. Hinaut mo ta nga imong panalanginan ang mga tawo nga naminaw niini nga gatuon. Hinaut mo lang ang Espiritu Santo may mag-uban kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen.